Mayong hapon mga kaigsonan. Anita karon sa willing lang na magbag-o sa iyang kinabuhi. Galaigsoon walay makapabag-o sa atong kinabuhi, kundi si Ginoong Hesus lang ang makapabag-o sa atong kinabuhi. Gusto ka ba igsoon nga bag-ohon sa Dios? I-desire ang imong kaugalingon ngadto kang Jesus Christ ug bag-ohon kaniya. Nagaingon din sa Roma 12:2. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa mga pamatasan ni ining panahon. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinagi sa pagbag-o sa inyong pangunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo, hingpit ug makapahimuot sa Dios. So klaro kayo mga igsoon ang pulong sa Dios, no? Klaro kayo nga nag-ingon siya, ipabag-o nato ang atong kinabuhi. So dili ta angay nga magpahiuyon ta sa mga pamatasan ni ining panahona. Kaniadto mga igsoon, puno ta sa mga kinaiya nga dili makapahimuot sa Dios. Ako lang mga igsoonan, kaniadto ako palainom kayo ko, kusog kayo ko manigarilyo, tungod kay wala pa Dios ang akong unahuna. Nahimo na ko to. Pugay gala igsoon sa diha nga ako ni desire na diya sa Dios. Nga Lord, bag-uha ko. Bag-uha ang akong kinabuhi. Kuha kini ang akong mga kinaiya nga dili makapahimuot kanimo. Higala igsoon na bag-o ang akong kinaiya. Nabag-o ang akong pagkapalainom. Pero mga igsoon, ang pinakalisod gid kayo nga dugay nako ginungdagan ang panigarilyo. Sa panigarilyo mga igsoon,